Your Excellency, Most Reverend Bedifil Villones, Reverend Father Jermin Lecciones, sisters, mga kaigsunan ako nga naa dinhi karon sa sakristiya, ug mga kaigsunan ako karon nga naa sa inyohang tagsa-tagsa ka mga panimalay nga nagsunod niining atong santos nga misa matag adlaw, mayong hapon kanatong tanan. Oh, may gabi ide. Mayong gabi kanatong tanan. Mga igsuon na hinumdum ko sa dihang nagtrabaho pa ko sa call center, kay mayo man ko dron unya daghang mga piyesta. Kaso lang sa atong piyesta karon murag dita makaadtos mga kapilya, wala kayo siguro yung mga kumbira kay hipos man ta. Pero atong mga nangaging tuig ningon ang akong kauban nga nagtrabaho sa call center, mayo siya nindot kaayo ron Brad, kung ano man siya, mayo daghang mga piyesta. Unya siya na hinumdum ko ang akong uyuan, he has a good taste sa kanang humba. Ganahan kay siya sa humba. Mao nga sa usa ka lungsod sa diyang nagpiyesta sa Mayo, doon na sila'y kalihukan nga nagkapahugyaw sa tanan. Kanang gitawag nila Humba Festival. Diin adunay 50 ka mga contestant. Tungod lagi kay ang iyang uyuan sikat man kaayo sa pagpangluto og humba ug naapoy good taste sa humba, maoy giimbitar ug gihimong huwis sa mga giluto nga humba. Judge siya ug siya ra pong usa. Gisugdan ang una nga humba, gitilawan. Ingon din siya, sa layo palang daan nahibaw nako nga kining iyang humba di gyud maayo. Kay nganuman murag baho ng rancho. Moto, adto siya sa ikaduha. Ingon siya pagtilaw niya, kini nga klase sa humba, baboy ni siya nga tiguang na. Nganuman, gahi kaayo. Kabawagid siya, suito siya, mao nga gikuha siya nga bilang judge sa humba. Karon og niabot ang ika-50. Pagtilaw niya sa ika-50, kalit lang siya nga niingon, nalipong ko, nawagtang akong pananaw, dad ako sa ospital, nigahi akong tangkugo. Ug naingon dayon ang usa ka babae nga nagdagan ug nagpapil. Taysa, ayaw sa nagdala sa ospital. Nganuman, ipadeklarar una kung kinsay nakadaog. Ug ang maong babae nga maro kayo, gigunitan niya ang duha ka kamot sa huwis, ug gihatag ang papel ug ang ballpen ug gigiyahan kini og check. Pag-check number 1, ingon day siya number 1 nang nakadaog. Ang akong humba mo'y nakadaog. Hala sige dadaan na sa ospital dadaan. Mga igsuon, ang maong huwis sa humba, kailagid siya sa mga humba. Suito kayo siya. Maupod bitaw sa kinibitang magbalantay sa mga karnero. Ginaingon nga ang magbalantay sa karnero nakailagyod sa usag-usa ka karnero. Nganong nakailaman ang magbalantay? Tungod di ay kung magbantay ka og karnero, dugay ang imong pag-journey uban sa karnero. Taas ang panahon hantod nga kini matiguang ug sa imong pag-uban-uban makaila kaniya. Ug gani ang mga karnero do naman ni sila mga pangalan. Tawgo ni sila ngalan nila. Ana, ang uban, ang mga karnero, tungod kay dugay naman nga kuyog sa ilang magbalantay, nakaila na po sa ilang magbalantay, kabaw na po sa ilang tingog. Mao nga kung dunay lain nga magbalantay nga mutawag, di sila muduol. Wa man sila kaila. Kung dunay kawatan nga musod, managan ni sila. Maupod si Jesus. Sama siya sa karnero. Sama sa iyang gisulti sa Ebanghelyo. Ako ang magbalantay sa mga karnero. Ang magbalantay sa karnero, mga igsuon, gawas nga nagkaila siya sa mga karnero, andam siya nga mo protektar niini. Kung pananglit, sulmon man gani niya mga karnero o kanang mga milo. Sa manang milo? Wolf, atakihon kay kanon o mga wild nga mga mananap, andam siya nga mo protektar, andam siya nga manalipod. Ang magbalantay sa karnero, mudala siya sa mga karnero ngadto sa dunay daghang kasagbutan para makakaon. Ang magbalantay sa karnero, mudala siya sa mga karnero ngadto sa lugar nga daghang tubig kay para makainom. Kay sulod sa
kining tangkal sa mga karnero, gamay ra man ang siya. Muna nga iya kining pagawson ug didto dadon niya. Mao usab ang atong Ginoo. Si Jesus nakaila sa usag-usa kanato. Walay natago kaniya sama sa karnero. Ang magbantay sa karnero, mo check siya sa iyang karnero. Ngano man ni nga nagkimpang-kimpang man ni siya kay di ay napiang. Nakaila pud siya at kini siya nga klase nga karnero badlungon. Kini siya nga klase nga karnero na ni siya ilihi. Kini siya nga karnero suito kayo si Jesus. Si Jesus suito sa atong tagsatag sa kauna-una. Kibaw siya sa atong mga kasing-kasing. Nasayod siya sa atong mga kabalaka dining atong panahon karon, sa atong mga kahadlok, atong mga kaguol. Ug nindot kaayo kay ngano ningon siya nga ako ang magbalantay sa karnero. So sa to pa si Jesus dili pod siya nga mobiya kanato. Dili siya indiferente. Dili siya ingon nga way pakialam sa atong kahimtang. Nanginano siya. Siguro makaingon ta, pero ngano man lagi nga daghan man lagi hapoy nasakit. Ngano man lagi nga daghan gyapon way trabaho. Mga igsuon ang ihatag sa atong Ginoo kanato. Not necessarily mga material nga mga butang. Not necessarily di siguro ta mo enjoy og good health. Di siguro ta mo enjoy og wealth. Pero nindot kayo ang ihatag sa atong Ginoo kanato. Butang kalinaw sa atong nahuna nga dili ikahatag sa kalibutan. Ug kalipay sa atong kasing-kasing nga dili pwede kawaton sa kalibutan. Mga igsuon sa atong pagpadayon nining santos nga misa, hinapunta nga kita mas mosalig pa sa Dios tungod kay sayod kita nga ang Dios nanginano sa atong mga panginahanglan.